Kaya mayong adlaw sa tuwang tanan, ang mga kaigsuonan diya kang Kristo Jesus, ang mga pamilya sa Dios o karon mga igsoon, naatag karon sa tuwang ginatawag nga at home Sunday service. O kung napansin ninyo, ubay-ubay na ka mga iglesia, ubay-ubay na ka mga simbahanan ang mga nag-allowed na nga magsimba og Sunday. Pero kita is ginapadayon gihapon na ang atuang online or at home Sunday service, silbing usan na lang pud ka safety para sa tuwang tanan. So before ta magsugod mga igsoon sa tuwang pagisgutan sa mga pulong sa Dios, nasayod ang Ginoo, nasayod ang tanan, nga dili nato kaya sabton ang ihang mga pulong mga igsoon kung walang iyang tabang. So sa tagsa-tagsa ninyo nga mga panimalay, mga kaigsuonan, ginahangyon ako ang matagusa nga magampo ka, muduol ta sa Dios pinagi sa pakigistorya di kaniya, pagpangayog tabang sa pagpasabot siyang mga pulong karong adlaw. Ito yung nato mga mata mga igsoon ug magampo ka. Dalaygon ug may gugma mo mga Dios. Lord, kami nagapasalamat tungod sa imong gugma kanamong tanan, tungod sa imong pagkamaayo, tungod sa imong pagluwas kanamong Ginoong Dios, gikan sa kangit-ngit paingon diya sa imong kahayag Ginoong Dios. Lord, nasayod ka sa mga kinabuhi nga wala mi mahimo kung wala ka sa mga kiliran Ginoong Dios. Busa Lord sa mga pag-isgutan karon nga may mga pulong sa mga panimbahon karong adlaw, kami nagaduolya kanimo Lord nga imong ipasabot kanamo Ginoong Dios ang matag pulong nga imong ipasabot kanamo karon pagpuntagon Ginoong Dios. Tabangin ni Ginoong Dios nga amo kini masabtan, among ma-apply sa mga tagsa-tagsa nga mga kinabuhi, ug among maikinabuhi Ginoong Dios ug makita sa tibuok kalibutan nga si Kristo nagpuyo diri sa mga kinabuhi Ginoong Dios. Lord, tabangin mi, ubanin mi, ikaw mag-guide kanamo ug ikaw magapanguna sa tanan Ginoong Dios. Kining tanan Lord, among ginabalik ang dungog ug himaya di lamang sa imong bugtong nga anak nga si Jesus. Amen ug amen. So sa makausa mga igsoon kanatong tanan, mayong adlaw sa tuwang tanan. So before ta magasugod sa tuwang pag-isgutan karon mga igsoon is sa tagsa-tagsa nato nga mga kinabuhi, di ba natay kanang mga kanya-kanya nga mga paborito o kanang mga ganahan kayo nato nga mga pagkaon, di ba? Natay kaning mga gusto nimo nga taga-adlaw na nimo kaonon tungod kay paborito kayo nimo, di ba? Paras kang igsoon nga Daniel, di ba kaila mo kang Daniel katong badyaw ay katong Amerikano. Kanang hilig kayo siya og halang, di ba? Mao to yang hilig gamitin nga pagkaon kanang mga halang, gusto unsa nga pagkaon basta halang. Kang JC, hilig pud kayo siya og halang. Nakuha, kang Joshua, hilig og mga halang, di ba? Kanya-kanya sa tuwang mga kinabuhi mga igsoon, lagi tayong mga paborito o mga ganahan kayo nga mga pagkaon. O kana nga mga pagkaon nga tong ganahan is lamig gina siya, di ba? Lamig gina siya para sa tuwa kana nga mga pagkaon nga tong ganahan. Pero ang pulong sa Dios mga igsoon, ang kasulatan nag-ingon nga napay mas the best kayo nga pagkaon kaysa anang imong ganahan, imong paborito nga pagkaon. Ang pulong sa Dios, ang Ginoo nag-ingon napay pinaka the greatest, pinaka the best, pinakalami nga pagkaon nga mo atong pag-isipan karon mga igsoon nga mo ang pulong sa Dios. So mga igsoon, ato ang tema karon na diri sa tuwang monitor, the greatest food na mabasa sa Deuteronomy chapter 8 verse 3. So atong pagabasahon mga igsoon, verse 3. Gilisod-lisod kamo niya og gipasagdan nga kabsan og pagkaon. Unya gihathagan kamo niya mana pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi og sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron pagtudlo kaninyo nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang kundi sa matag pulong sa Ginoo. So panalinginan sa Dios ang iyang mga pulong mga igsoon. Kung napansin ninyo mga igsoon sa panahon nato karon, di ba is pandemic, kaning lisod kayo, daghan ang problema, daghan ang kaning nawad-an og mga trabaho, daghan og nawad-an og mga source of income, mga panginabuhi, di ba? Tungod sa krisis, tungod sa pandemya nga atong giatubang karon mga igsoon. Ug tungod kay daghan nawad-an og trabaho, mga source of income, is ubay-ubay pud sa tuwa mga igsoon, di ba? Kaning
maglisod pod og pangita kung asa pangitaw ng atuang matag-adlaw nga mga panginahanglanon nga mga pagkaon sa tuwang pisikal nga mga material, di ba? Tungod sa pandemya mga igsoon, nagkalisod ka kung asa ta mangita og mga pagkaon, di ba? Pero ang pulong sa Dios mga igsoon nag-ingon diriya nga gibuhat di ini sa Ginoo kani mga kalisod nga tuwang nasinati karon is para tudluan ta niya, para iparimay niya sa tuwa nga ang kaning kalisdanan nga itong nasinati karon siya ang nagpadala niini, siya ang naghatag sa tuwa niini mga igsoon. Para unsa giingon diri gibuhat niya kini aron pagtudlo kaninyo nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang mga igsoon. Mao na ang rason kung anong may mga asahi kalisod sa itong mga kinabuhi kanang walang-wala na kayo is para pag-remind sa tuwa sa Dios, pagtudlo sa tuwa nga kanang mga panginahanglanon nato sa tuwang material, sa tuwang pisikal na lawas nga mga pagkaon nga material is dili kita mabuhi kung kana lang nga mga pagkaon, di ba? Kay gingon po diri sa pinakalasan kun dili sa matagpulong usab sa Ginoo. Gingon diri mga igsoon nga dili lang sa material nga pagkaon mabuhi ang tao, kundi sa mga spiritual usab nga mga pagkaon nga mao yang mga pulong mga igsoon. So, mga ito mga igsoon. Kung ang Old Testament mga igsoon nag-ingon, nga ang tao dili din mabuhi sa pagkaon lamang, mauusab ang gingon sa New Testament mga igsoon. Nagapasabot lang na siya nga ang Old ug ang New, dili siya contradict. Dili siya sumpaki. Kundi usa lang gyud ang pasabot sa Old ug ang New, mao ang atuang Panginoong Hesus. So, atong pagbabasahon mga igsoon, ang Matthew chapter 4, verse 4. So giingon diri sa verse 4 mga igsoon, mitubag si Jesus. Si Jesus mismo ang nag-ingon mga igsoon. Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa pan lamang kundi sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. So nakita nato diri mga igsoon nga si Jesus gyud niingon nga ang tao dili mabuhi sa pan lamang. Pan mga igsoon nagapasabot nga kanang pagkaon sa tuwang material, di ba? Kada mga kanon, mga humba, mga fried chicken, kada mga lami kayo ng mga pagkaon, di ba? Nga mga pagkaon sa tuwang physical na panglawas, mga material na mga pagkaon. Ang Dios nag-ingon dili kita mabuhi yan ang mga pagkaon na lang, mga igsoon. Tungod kay ang Dios nag-ingon nga ang tao na physical, napoy spiritual, di ba? Mga igsoon. Kung yun sa nimo pagpakaon ng imong physical na lawas, mga igsoon, kinahanglan na mas the more imong pakanon ang imong spiritual na bahin. Taga na to kaning pagtagad ang kaning matagbahin mga igsoon. Sa physical nga bahin mga igsoon, ang pamaagi para pakaunon na to ang physical, di ba kay pungit, para say magkinamot, mas lami magkinamot, di ba? Pungit, tapos usapon si mo ang baba, kunya tulon, di ba? Ingana to ang pamaagi sa pagpakaon sa tuwang physical na bahin ng igsoon, di ba? Sa spiritual po na bahin, katagan po na itong pagtagad kung saan na itong pagpakaon na tuwang spiritual na bahin. So, mao ni mga igsoon. Tunan mo ang Biblia, tunan mo ang paminawon, usapon si mong una, i-meditate, pamalandungan, o itulon si mo ang kasing-kasing mga igsoon. Mao na ang pamaagi sa tuwang pagpakaon sa tuwang spiritual na bahin mga igsoon. O aduna tay taga ng pagtagad mga igsoon nga sa book chapter o verse na makita sa Joshua chapter 1 verse 8. So atong pagbabasa mga igsoon sa verse 8. Ayaw gayud kalimti ang basahon sa balahod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi. Og pag ginabuhi sumala sa tanang na isulat niini og magmauswagon ka. So, gingon diri mga igsoon ang pamaagi sa pagpakaon sa tuwang spiritual na bahin. Unsa daw? Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw ug gabi. Mao na mga igsoon ang pamaagi sa pagpakaon sa tuwang spiritual na bahin. Dili lang kay tun-an kundi atong ikinabuhi ang mga spirituanon nga mga pagkaon nga mga pulong sa Dios mga igsoon. Tungod kay giingon usab diri sa pinaka last mga igsoon,
magmauswagon ka mga igsoon. Example, imo ang physical na panglawas, pakanon mo diba kanang sakto gyud imong pagpakaon. Di ba magtubo gina siya ang imo ang physical, magtubo gina siya magtubo. Inana usab ato ang spiritual na bahin mga igsoon. Once the more nga imong ginapakaon nimo ang spiritual na bahin nimo, the more pud na siya magtubo. Di ba? Lain pud kayo kung imo ang physical ang permente imong pakaunon. Kunyang imo ang spiritual malnourished na kayo, di ba? Tungod kay physical lang nimo permente imong ginatiman. Nakalimtan na to ba na tay spiritual na bahin nga kinahanglan ko nato atimanon. Kinahanglan ko nato pakaunon ug mga pagkaon ng mga espirituhanon. So mo na mga igsoon ang pamaagi sa pagpakaon sa tuwang spiritual na bahin ug mga espirituhanon nga mga pagkaon. So nabot tay pagabasahon mga igsoon nga makita sa Salmo chapter 63 verse 6 atong pagabasahon. Sa verse 6, inighigda nako maghandom ako kanimo ug sa tibuok gabii ikaw ang akong ginuna-una. So gingon diri mga igsoon nga inigigda nato handumon nato ang ato ang Ginoo, di ba? Usahay mga igsoon sa itong mga kinabuhi, example ganiyang kanang buntag kanang adlaw is nakay kanang lami kayo nga nakaon, di ba? Kanang lami kayo nga pagkaon ang imong nakaon. Pagkagabi na inigigda na nimo or gabi tungtong sa gabi asay ma-remember nimo, di ba? Asay mauna-unaan nimo nga lami nga itong pagkaon nga ako nakaon ganyan. Di ba? Ingana ta sa tumang kinabuhi, di ba? Nga ma-remember na to ang mga pagkaon. Inigigda na to sa tuwang daanan o inigabot sa kagabiuna, di ba? Ingana usab sa pulong sa Dios mga igsoon. Kung karong adlaw nagtuon ka sa pulong sa Dios, imong gipakaon imong espiritual na bahin, inigigda nimo mga igsoon, ini kagabi sa tibok gabi, sa tibok adlaw, imong hinumdumon. Imo ang i-remember mga igsoon ang mga pulong sa Dios nga imong nasinati or ang mga spiritual food nga mga pulong sa Dios mga igsoon. Imo na siyang ikinabuhi mga igsoon. Imo siyang i-apply sa imo ang kinabuhi. Dili pwede nga inigkaon nimo sa spiritual food nga mga pulong sa Dios. Kutob lang sa imong una-una. Mura lang ka og kaning kuan. Nagkaon bitaw kasi mong physical na bahin nga. Nakigikaon giusap nimo nya imong giluwa. Di ba? Mura lang na siya gingana. So gingon diri mga igsoon nga usapon nato ang mga pulong sa Dios. Atong itulon sa mga kasikasin ug atong i-remember, atong hinumdumon ug atong ikinabuhi mga igsoon. So aduna pud tay hatagan ug pagtagad makita usab sa Salmo 143 verse 5. So ato pagabasahon mga igsoon. Nga hinumduman ko ang nangaging mga adlaw ug naghuna-huna ako sa tanan mong gibuhat. Hinumduman ko ang tanan mong gihimo. Usahay pod mga igsoon sa ato mga tagsa pod nga mga kinabuhi. Example pod karon nga adlaw natay kaning paborito kayo nato nga pagkaon nga atong nakaon, di ba? May usahay nga pila na ka weeks, pila na ka mga adlaw, pila na ka bulan ang nilabay kika na tong natilawan nimo nga pagkaon nga paborito nimo. Asay kay ma-remember pa nimo, di ba? Ma-remember pa nimo nga kaning lamiha tong pagkaon tong nakaon ng tinyaging bulan, nyaging semana, nyaging adlaw. Di ba ma-remember pa nimo, di ba? Sahay. Nga na usab sa pulong sa Dios nga igsoon. Kung karong adlaw nakadungog ka sa mayong balita nga mga pulong sa Dios, mga tong spiritual food, mas nindot mga igsoon nga i-remember nato na siya permanente sa tanang panahon mga igsoon, sa tanang mga adlaw nga moabot sa imong kinabuhi. Sunod adlaw, sunod semana, sunod bulan, sunod tuig, ug pila ka mga tuig ang mga labay mga igsoon. Hinumduma ang mga pulong sa Dios, ang mga spiritual food. Imo siyang ikinabuhi, imong i-apply sa imong kinabuhi mga igsoon para masinati pod sa uban ang pinaka-the best na pagkaon nga mga pulong sa Dios mga igsoon. Bilang pagtapos mga igsoon,
Atong pangutanon ang atong mga tagsa-tagsa ng mga kinabuhi. Atong i-examine, ato ang tan-awon kung kinapakaon ba nato ang ato ang spiritual na bahin. Basig physical lang, or basig sa physical lang nato ginatiman ang ato ang kinabuhi. Nakalimtan na nato nga natay spiritual usab nga bahin na kinahanglan ko nato pakaonon. Tanawa yung mga kinabuhi mga igsoon. Obserbare, i-examine. O bilang pagdasig mga igsoon, bilang encouragement, pakaunon na to ang ato ang spiritual na bahin, ato ang busugon, ato ang tunan, ang pulong sa Dios adlaw ug gabi. Ato ang tunan ang pulong sa Dios matag adlaw mga igsoon. Tungod kay giingon sa iyang mga pulong, ang tawo dili mabuhi sa pagkaon, sa pan, kundi sa matag pulong usab sa Dios nga mga naghatag sa tuwag kinabuhi na walay katapusan. Bilang pagtapos mga igsoon, ginamyo na kumatagusa na magpasalamat na sa Ginoo tungod sa iyang mga pulong atong nadungog karon na atong nasairan na ang iyang mga pulong mao diay ang pinaka-the best nga mga pagkaon. Pasalamatan nato ang Ginoo mga igsoon, magampot ta. Iyong nato atong mga mata. Dalaygon og may gugmao mo mga Dios. Kami Lord nagapasalamat og dako tungod sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi. Nga wala mi nimo gipasagdan Ginoong Dios. Imong giatiman amo ang pisikal na bahin. Imong usab nga giatiman amo ang spiritual na bahin Ginoong Dios. Lord, salamat sa imong pagtudlo kanamo nga kinahanglan usab din namo pakaunon ang mga spiritual na bahin ug mga espirituhanon nga mga pagkaon nga mao ang imong mga pulong. Ginong Dios, tabangin mi Lord nga among ma-apply, among makinabuhi ang imong mga pulong ug amo usab nga may pakita sa tibuok kalibutan Ginong Dios ang pinaka-the best nimo nga pagkaon yung gihatag kanamo nga mao ang imong mga pulong. Lord, kining tanan Ginong Dios among ginabalik ang dungog ug imaya, among ginapasalamatan ya lamang sa imong bugtong nga anak nga mao si Jesus nga among Ginoo manluluwas. Amen ug amen. So sa nakausa mga igsoon, mayong adlaw sa tuwang tanan o happy Sunday.